Kumurog si Marilia yang bukan. Karma na kining midangat na ako. Kalitra kaayo ang akong pagkahagpa. Pero, pilit kong dawaton ang tanan. Kay mao ni bunga sa dautan kong binuhatan. Kung dili mong kumapasaylo sa mga taong akong isadan. Labi na ni Santi og sa akong mga anak. Tamis ko na lang dawaton ang akong kamatayon. Yes, kami, Iha. I hate you, Mommy. I hate you very much. Oh, what's wrong, Iha? Pauli sa labing madali ni Mami. Galit ako ni mo maabtang buhi. Time pa. Ha? Okay. Moabot ko. Kalma lang, moabot ko. Anong naghilak man ka? Gimingaw na ko ni Daddy. Dugan na kay mo anhi si Daddy. Wa pag yun. Yads, may bisita ka. Ni si Ramil. Naog ko karon Yads. Sige. Oh, Baby Cristel. Nakadungog ka? Ni si Ramil. Kitang duha manaog, Mami. Dili lang. Anha lang ka sa may Terrace, ha? Mag-istorya man ni si Ramil at bang sa may Terrace. Nga. Di ko gusto magigsulti ka niya, ha? Sige na. Mag-ilis na. Ang puti lang ang imong isulob aron ko pa kaayo ka tan-aw ni Ramil, ha? Oh baby 눈물과 함께 가슴에 묻어야 할 시간이 다가온 거죠 이렇게 이 밤 떠난 그대 위해 이별을 준비하고 있죠 Dili ka makigsulti ni daddy ni Ramil, ha? Pahiyom lang ka. Na, mubabay ka ni daddy pero dili ka makigistorya niya, ha? Dili. Baro. Good girl man ka, no? Diba? Yan na si daddy ni mo. Uy, kwapa na kaya akong baby, uy. 이제 우리가 함께했던 Oh baby 눈물과 함께 가슴에 묻어야 할 시간이 다가온 거죠 Kailan Judy kung dili siya matubang nako. Ramil, hunaog na lagi turon. Ayaw ka balaka. Siguro, Judy, nasuko ka ba siya nako? naapa siguro kahiubos. Pero, inanay nang naalim ang iyang mga samad sa iyang kasing-kasing, Ramil. Maayon ta Judy. Maayon ta. Igo na kay kalipay nako Judy ay mo isulti. Pabuto na nato sila niya. Ayaw ka balak. Oh, Ramil, sila yan. Yan. Kamu lang sa din. Exit lang sa Judy. Yan.
flower kayo. Pwedeng peace offering. Salamat kay Leah. At last, di atong banganit ko ninyo. Wala sa iwan sa inyong gate. Ramil, libre ka na makasuod gawas din. Maubitaw nga, kuha na yan ang ano ko, wardya. Salamat. Why did you go? Ramil, mano ka? Nakita mo bang ako nakita? Naunsa man? Hangad sa Trace. Kay unsa man ang naa sa Therese? Si Kristen. Nangwid siya siyang kamot. Wa man ko'y nakita. Kun mao, padayon kang gihasol sa imong konsensya. Nakita mo na ang espiritu ni Kristen. Unsay akong buhaton aron di na ko niya sulon. Wa na siya diha. Nagsulob siya puti. Mura siya anghel tanawon. Pagtarong nagut sa imong pagkatao. Pagmatinud-anin na. Matinud-anon ko sukad ka ni ato. Ug hangtod karon Leah. Wa ko ilaing gigugma. Ikaw lang. Angay pakha kung motoon mo kami. Kung sa pagmatuod mo yung kinahanglan. Will you marry me? This time. The closer Sa tindahan I na. get to you, the more you make me see. By giving me all you got, your love has captured me. Over and over again, I try to tell myself that we could never be more than friends. And all the while inside I knew it wasn't real, the way you make me feel. Still love you, Leah. Lying here next to you. Love you, Ramil. Time just seems to fly, needing you more and more. Let's give love Pasaylo na ni Mami si Daddy. Ayaw ko pagtuod niya, bakit pagkaganit na? Munaog ko, Ninang. Ayaw lang ko pasuko niya imong mami. Dili lagi. Ha, Christine, Mami! Apilasan ko sa inyong mami. Stella na. Nagdamgo lang ba ko? Kung nagdamgo ko, dili na ko gusto magbata. O ira kayo, Mr. Niyak ka din. Wa ka magdamgo, oy. Wa lagi ka magdamgo. Pero ganun si Kristen. Wa mamatay si Kristen. Nakumatos lang siya pila sa mga adlaw, pero nakamataas niya. Sorry namin ha, nga patuod sa kapatay ng atong anak.
Ikaw, hapiliya ko diri. Perfect rhyme and perfect time and perfect time. Ganyan! Ayaw yung ko i-apil sa inyong hug. Now our words have lost their way, and all they Baby. seem to say. Miss ka ni Daddy. Miss ka pa, Daddy. Love you, baby. I love you too, Daddy. We have gone this far, we're happy as we are. Kalibutan ta, kahibut nga nung managlahita sa dalan.